morning, guys. Itong buntag, guys, ang hilami sunod ng balhin. Sa? Pikas ball. Majumbutang natin tanan, guys. Dami dari. Nag-arrange sa mga saninas, mga kuyas. Putag saman sila og Durabox. Diya ka Kuya Kinkin. Ka Kuya Gail. So, mga nagpas Kuya Kinkin na isang ikuha. Kaya mara nga trapuhan daan. Pahinlo naman isang kasama mga trapuhan. Unahan na mo upang balhin ang masanina ni Kuya Kinkin. Kaya madyo nang haluna na si Jampisto ba? Uda na. Dati, thank you so much Ate Venus. Salamat, Adu. So, dari ka Kuya Kinkin nga, Durabox ka nila. Tagsa silang Kuya Gail kay madyo nang mahaluna na gilang mga gamit. So, ito yung Kuya Kinkin ka rin. Salamat ka Jote, ma-arrange na gilahang mga kuan, kagamitan. Ito po yung daan. Kaya maingat diba? Reserve na, ito po yung rebate. Dari isa na-brief may Kuya Kinkin, isang bra. Isang mga brief, dari lang ipanad guys. Dari isang mga sanina, mga shorts, po, uniform. Kung magtao kami na kuan puhon ka sabitan sa mga uniform nila kanang magsunang so this is the Durabox of Kuya Ken Gabriel. This is a best like on na natin na pagkara na kulor ba kung kay kulor ng bunga kulor. Gamang maingani, puro kulor-kulor na orange, na yellow. Unang puto sa kaingani, niya. Mamilo sa ko daris mga saninas mga kuya guys, kaya ro ma-arrange na daris ilang mga sudlanan. Unsa while mangmilo ko guys, mananaw sa tag-ersyo kay dasang gabi inananaw man ming tanan og ersyo. Kami nilas ate, so mananaw tanin juron. A few moments later.
og arrange ang ilahang mga nuog dari. Mga brief ni Kuya Kinkin, dari pag Kuya Gail, brief ni Kuya Gail. Api kaso kanay isad kanila ni guys, isad ni Kuya Gail isang medyas. Dari jang brief ka Kuya Kinkin pud brief medyas. Ja ka Kuya Kinkin nga mga sanina dari guys, naka-arrange sa isang mga white t-shirt. Dari ka-arrange sa isang mga t-shirt. So karing dari, napili isang mga ipok. Isa na mga short ni Kuya Kinkin. Agdire, isang mga sama ni. Muna pang simbahay ni Kuya Kinkin guys. Kaning isang mga mga polo shirt. Mga polo. Isa. Sa kiripod, isang jacket. Isang t-shirt nga black. Sunada na siya. Sa dire. So dahil mga pantalon ni Kuya Kinkin. Dahil na naka-arrange na ganyan isang mga pantalon. Dahil na Kuya Kinkin, yung mga pantalon. So dahil okay na ka Kuya Kinkin guys. Nana. Pa Kuya Gael, dapat isang mga sanina dari, isang mga puti, isang uniform sa high school. Isang mga t-shirt. Yung dari, ang isang mga sanina, nga bago, pang lakaway na nidya. Karag isang hating slacks, na nakapilo. Nidya. Dari, isang jacket. Dari, manisad ning duha. Puhon, masidla na puhon. May kuhan guys, nangka. Dinani, kuhan, Papa Gabriel. Lisabanan mo nung, lisabanan mo. Kuhan gab, sikmo dya. Nasyoyo. Ngari. Lisabanan mo sikmo dya gab. Happy ni karton pa, na may karton na do. Karton. Dala guys, hiwa ng Papa Gabriel. Wow, ralamias nangka. Uy, kalami. Taga, syuyo. Narayo. Yehe. Dana, panghiwa na lang nangka. Tilawi, og maju ba? Karang dake. Tilawi, og maju ba? Hehe, kakaan mig nangka hino guys. Ingin mas Papa Gabriel nga nangala kuno kong nangka. Tus sa amigo, taga ano sa nangka. Tawag ka mga kayo pa man mahinog. Tamis kin? Uy, mutilaw ka sa koron. Kaya tamis ko na yung Kuya Kinkin. Tawag mga doa ni Kim Kim das karton ni jagi pangsud. Ya guys. Yung mga doa ni Kim Kim. Tilawayo, maju ba? Patilaw ako pa din. Uy, di na guys. Maghihapinan og karton. Na panisa ko sila kay mansa agateng tamis. O maju. Ya guys, atong tilawan og tamis pa jud siya. Wow. Palami sa nangka guys. Uy, grabing lamiag nangka uy. Guys, ngaan pa. Ngaan ta guys. Ta guys na naikin. Ito wala ka pang picture lagi. Wak pa nila ka mong usapay. Tuloy nga itong merkado. Itong picture me. Di. Laag man. Di. Nakitaan man po na ka namin ng itong palitas. Malaban. Tamis guys. Nada. Ako kasi mo. Tagak ka mo. Salamat, nice tagija. Kimi. Tamis na inom. Isa guys, uy. Pero sa una ka tong amaan. Ano siya pressure na? Pwede. Isudas ka ng naibonanan pang kanang himay-himadyan isa sa freezer. Ang mga himay-himadyan ng kuhan guys, ang mga panghuagli so isa dubonanan isa sa freezer. Kanang ina siya. Kadyo. Hindi nga guys, uy. Maka. Ang imo Kuya Ken. Kuya Ken. Hamas Kuya Gail. Tupas Kuya Gail. Dato yung mata. Dako, daan mo. Tupam dahi ka mang kuya. Dudanan. Bati Kuya Ken. Salami, sanangka guys. Nangka. Kaya liso, tigumon nila magkamagdang azon. Tamis niya. Nangokin. Nga na siya guys. Kaya araw mawaag isang tagok. Na ba? Tapuhan kaya araw mawaag tagok. Tapuan mo, nagtagok-tagok. Sa panay ka nagtudok-tudok. Marang kag-kuting wa nahalo na. Na dia. Marang kuting wa mahalo na guys niya. Sig tudok-tudok. Mangga o kuan madak pa mangga. Kanay mo isagol? Kani nangka. Kanay mo na sa fruit salad guys. Mangga og nangka kuno. Dagan sa kaslabeng. Bitaw. Pa sa pagtanduay. Impas ka din. Ade siguro makuan kaya na may tanduay.
Mo to ga papagabaril magkuan libur. Ngon sila guys, makakuha kag liso nga duha ka buok sa isa ka lusot. Swerte ko na siya. Antay ngani isa ka lusot. Ngani ba? Ngani. Anza duha ka buok isang liso. Swerte ko na. Swerte ko no. Ingon sila. Mao pa ingon. Kamo ko na kayo mong gamitin og na kay negosyo. Nakay ka ni kay tagsara man ka buok. Oo, man. Abasin dak liso ma. Ma. Duha ka buok. Duha ni? Nami kado. Kames. Busog na nga ka. Busog ka kin? Yes. Busog ka! Busog ka. Busog po si Ja. Nagsabog-sabog ako si ano, ma. Nagsabog-sabog ako Wala guys. yan, ma. Ma, pa. Wala yung mga 14 rad. Nagasok na mga taod. Ma. Ito yung sira ang kwartos mga kuyas. Iyan, ma. Mag-isa? Milo, ganang nangka. Mau na. Papa Jibar. Pati barpod. Then ang PVC door. Kaya mag-isod kayo. Mga pisik-pisikan sa Sabon-sabon. may uwan. Awa. Wala yung pisik-pisikan ba? Kung bunot mga ganiguan. Nadala pa dari inidoro. Nagpadari ang mga ubang uwan. Nadala ka ng gamit. Guys, mga anta. May kalaman. Kalamay. Tama na, Kim. Kan, Kim. Kalamay. Ano yung kalamay guys? Gikan sa hagna. Kaya. Agay. Ngantanin zo. Kim. Kami Kim. Pagabel. Mga kuyas. Mga angan eh. Manta guys. Kami isa ng ka. Yummy. Guys, sama nang gilusok. Kaya may isa dito sprayer. Lami man na si Jaa ko anon. Tagas-tagasin ba? Papagabaril lang ka. Kung yan ka doon ng lusok-lusok. Mga ipang lusok. Kaya guys, huwag mong agon. Nami ka doon guys. Lusok na. Tabang ko pang lusok kay parang tagaan ko nila. Sa kabonanan. Punta guys. Sasaan mo? Hotdog. Tingan? Hotdog. Hot Hot dog. dog. Di kay hot dog. Hey. Sasaan ni mo? Hotdog. Hot dog. Hot dog. Hotdog. Nga unta. Anta guys. Yeah. Naputol na. Sige, eat na. Lami? Pakita sila ini kuha ni mukha kan. Ang sabag ang gito sila ketchup po man gikaan. Ngantag hot dog. Hotdog nga anta. Yummy. Yummy. Nam nam. Yum. Nam. Perfect. Lami ka ajo. Nga gagap tong mapo lakang kamu.